Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala? Dili atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw. Adlaw karon nga Martes. No, dili Miyerkules na ron dili. Miyerkules na karon mga higala, no. So mayong mudto na kanaton tanan ug naghinaot kita nga anaa kamong tanan sa Kapiskay's Panglawas, no. Kumusta naman mo day mga higala, no? Kagahapon nahimaman po na ako ang mga politiko, no, nagpaila ka na nga hapit na ang eleksyon. So isip o sa kasimbahan atong katungdanan ang pag-ampo gino kay kining gitawag natong nangandoy man lagi gyud kita og gawas nun, hapsay ug makahuluganon nga eleksyon. No, kagahapon diri sa Ayungon gani karon na pagani nagpadayon paghihapon ng mga kanang paghimamat sa mga politiko, no, sa ato ang mga kaigsuonan nga mga butante usab diri sa Ayungon, no. Lala, no, ato dahil sa ako na ginaingon mo higala atong iampo gyud ha ang atong mga politicians, no. Importante kayo nga kita nga mga katawhan mag-ampo gyud alang sa atong mga politiko, no. Dili ta no matter what political affiliation you have, mas maayo gyud nga number one gyud nato nga iampo na unta magbalinawon o malinawon o makahuluganon ang atong eleksyon, no. Wala lang una si kita karoy kuan mga higala ha, si BCP News kay medyo busy ko gamay mga higala, no. Ini daghang itag schedule usahay mura og ang atong uban nga mga schedule ato lang usang let go, no, kay tungod sa medyo ubay-ubay gyud ang atong mga kalihukan, no. Lawas na tayo mga higala sa Saint of the Day, November, no, sa tarong adlaw mga higala. No, December, kuan tarong January 7 taron mga higala, no, kay dili January 7, January 8 na taron, no, January 7 and January 8 taron, no, kay kuan man netong Lunes January 6, adtong Martes kagahapon January 7 na kuan ron, no, karong adlaw kuan ron kanang Martes man taron, no, kagahapon Lunes karon Martes, karon kuan taron Miyerkules January 8. No, mahala may mudto na kanaton tanan mga higala. Nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay's Panglawas. Sabi no ang atong santo karon si San Torpino, no, Torpino. Kini si San Torpino kuan kini siya sa mga dili mahigala ha kay medyo init-init o gamay. Medyo init-init o gamay mahigala. Kinahanglan pud tang magpa kining pahangin. Magpahangin tagamay mga higala kay medyo init kayo, no. Medyo kini si San Torpino, Bishop of Hammer, no, Hammer, Norway. Unya usa kini siya ka Cistercian monk. Unya naila siya sa iyang pagkabalaan, pagka-prayerful, and of course kuan siya mga higala, no, iyaha gyud nga kuan ba ang separation between the church and the state. Iya yung gihingusgan. He defended the separation between the church and the state, no. Unya ni pahigayon pud siya og kinabitaw clergy privileges nga episcopal kini form will of what is evil, firm will of what is evil and ungodly, no. So ingon ni ala kini si San Torpino. Yan, no, nahala, no, may nguto na kanatong tanan. Pangayoon na to uban sa pangaman ni San Torpino na unta, no, ilikay kita sa bisan unsang mga
katalagman, no? Sa kunang ginaingon padayon na ang eleksyon, so let us pray for our candidates, no? Kaya gahapon no higala ni bisita sila si Governor kagahapon Martes, no? Ni bisita kagahapon, no? Ang ato ang halang dong Governor diri sa Ayungon si Governor Chaco Sagabaria, no? O sigon sa akong nasayran ni bisita pod si kining vice gubernatorial candidate, no, Fritz Diaz taga Shaton, no. Gani gikanipay na kog dako kay nahimamat na ako, no. Ang akong mga sakristan kanaadto nga mga pulis na, no. Si kining PNP amot si Rangko ni Kabangbang noog ni kining Tapis, no. Kuan gyud na tulo sila kabuk kagahapon ako nahimamat, no. So salamat kay sa pagbisita niya. Naghimamat may tao naggrito kita pud mi ni kuan. Nya lain nga gubernatorial candidate pod nga wala pa nakabisita diri sa Ayungon si Pride Teves, no. Ni return ni balik man og kandidato si former Congressman Teves, no. Unya ginaingon og doon na pud siya iyang kuan mga grupo. So yan po nato sa kung naginaingon. Yan po nato si incumbent Governor Chaco o gingamano sa bagyang kaatbang si gubernatorial candidate Pride Teves ug ang tanan gyud, no, mga kandidato, no, sa akong ginaingon kita sa simbahan, of course wala gid sa akong pagapari wala jud ko gidapigan. I will not kanang campaign for any candidate. Ang ako ra gyud ikasulti is atong iampo nga atong mga kandidato ug nga magmalinaw ang eleksyon diri sa ato ang nasod Pilipino. Nala, no? Nala na, arin na kita manghigala sa ato ang mga topic. Mga topiko. Ayan. What are the 3 conditions of mortal sins? Ayan, no? Unsa man ang tulo ka basihan, no, nga ang usa ka sala nga mortal. Number 1, grave matter, no, grave matter nga sa ato pa grabe gyud. Kana bang murag nasubrahan gyud ba, no? Gawas nga ni sukol o ginikanan iya pag yung gipadapatan ang ginikanan, no, grabe gyud ba, grabe gyud. Iya pag yung gipalayas ang ginikanan gawas nga iyang gisuklan, iya pag yung gipalayas ang ginikanan, so man ginana ka grabe ba. No, ingon niya na unya full knowledge, ingon nakabalog yung ka nga kanang sayop gining imuhang gihimo usa gini kasala nga mortal kay patahuron malagi ta Ginoo sa atong mga ginikanan unya imo man yung gibuhat na sa ato pa full knowledge unya full kini consent, no, nga sa ato pa kanang wa gyud kay pagpugong-pugong sa kaugalingon, no. Wala go kay pagpugong-pugong sa kaugalingon, no, mana, no. So matud palagi kana bitaw murabag wala gyud na ba kay tawag nato og pagpugong nga makasala ka, no. So the 3 conditions of mortal sins are grave matter, full knowledge, and full consent. So grave matter, showing no mercy at all, no, showing no mercy at all, no. So, but it depends on the harm done, no, pananditan namatay gyud ug nakuyapan ra dili kay tanto sala na. Okay, no. Okay, nya unsa may laing nga sumpay ni ana, unsa may mga paagi nga makaambit kita sa sala sa uban, no. Unsa may mga ways that are the different ways in which we can participate, no, in which we can participate in the sins of others. Number 1 is by silence, no. Kana bang nakabalo ka nga kana bang sayop ng iyang gihimo unya nagpakahilom ra gyud ka, labi na gyud kung kanang gitawag natong between life and death di gyud ka motugahan na. So by silence, no, magpakahilom ra gyud ka, no. No, muna siya usa ka kanabitaw kanang dako kayong sala ngayong nahimo kana bitang nakaparticipate ka sa sala sa uban. Kung atong basahon ni Zacarias, no,
Kapitulo 11 versikulo 6, mao kini ang angay ninyong buhaton. Isulti ninyo sa usag-usa ang matuod o hatag sa ustisya ang mga ang imayong isig katao ug pagtinabangay kamo. Ayan, no? Nahala, no? Padayon ta. Number 2, by defense of the kanabitang to justify sin, no? Kanabang of the ill done, no? By defense of the ill being done, no? Sa ato pam imo bang i-justify pananglitan og dunay taong ni nakawat, imong i-justify, no, nga tungod kay gidaog-daog siya, ano, mo nang iya na lang gikawatan, no. So that's one way of kanang sharing in the sins of others, no, by defense of the ill being done, no. So ingon ni ana, so number 1 is by silence, no, kana bitang di gyud ka mutugan magpakahilom ra gyud ka, no, dako kay na sing sala o baka kanang imong panalipdan, imong i-justify ang iyahang sala nga nahimo, dako sa sala, no, nakaambit ka na sa sala sa uban. Klaro? Okay, another topic, no, kumusta? Tinuod ba, Padre, nga dili kita nga duha ka klase, dili kita, no, duha ka klase ang kining pagkapari o adunay duha ka klase ang pagkapari, no? Number 1 is ministerial priesthood, kanang amua kanang mga ordained priest ba. Unya doon na po gitawag na to common priesthood. Sa dihan kita gibunyagan, mo na katubitang pagsaulong nato sa Epifania, Three Kings ba. Nadawat gi-explainan kita pinaagi sa mga gasa nga si Kristo si Kristo gihalaran og tulo ka gasa aron mahimo siyang usa ka hari, usa ka propeta ug usa ka pari. No nya, ang gasa nga nagpaila nga si Kristo pari mao ang insenso. Ano, insenso. Muna nga kita mga sumusunod man lang kita ni Kristo, muna nga tungod sa atong bunyag nahimo pud ta nga nakadawat pud kita sa common priesthood. Ano, padayon ta. Okay. Sa last dato nga kuan sa wala sa taro itong kabahin sa krido ha kay medyo bisi-bisi ko ron gamay, no, madadungog pa ninyo hingkala, napay madungog ra ang mga bisita nato, no, ang mga bisita nato nga mga kandidato nga niari karon diri sa Ayungon kay matud palagi kanang mupadayag po din taon sa ilahang kandidatura. Last topic, what are the reasons to go to mass, no? Unsa man ang mga rason nga mo simba kita. According to Bishop Fulton Sheen, if you don't get anything out of the Mass, it's because you don't bring the right expectations to it. No, kung pananglitan o alang kanimo, wala radyo kapuslanan ang misa, tungod ka na kay sayop ang imuhang gilauman nga maangkon gikan sa misa. Ayan, no? The Mass is not an entertainment, no? Ang misa dili na siya para malingaw ka. It is worship of the God who made you, who made us and saves us. Who made us and saves us. Mao ang pag-apil sa misa, mao ang pagsimba sa Dios nga mao'y naghimo ug nagluwas kanato. It is an opportunity to praise God and thank Him for all that He has done for us. No, mao kana ang kahigayunan nga diin kita mudayeg sa Dios ug magpasalamat kaniya tungod sa tanan nga iyang gihimo diri kanato. If we have a correct understanding of Mass, it will become more meaningful to us, no, nga sa ato pa kung aduna kita eksakto nga panabot kun unsa ang misa, mas mahimo kining makahuluganon na lang kanato. We always want to go, no, to the Mass. We will understand why the Mass is God's precious gift to us, and we wouldn't think of refusing that gift. No, sa ato pa unsa gyud ang lig-on kayo nga rason
ngano nga kita musimba man gyud, no? Matud pa ni anhing, no, in ani kay patay naman siya, anhing Bishop Fulton Sheen, kung sayop gani ang imong katuyuan sa imong pagsimba, alang kanimo ang pagsimba wa aragyo kapuslanan. Tungod kay ang misa dili man usa ka klase sa lingaw-lingaw. Ang misa usa ka klase sa pagsimba sa Dios nga mao'y naghimo og nagluwas kanato. Of course, mao ka ng panahuna nga makapadayag kita sa atong pagdayeg o pagpasalamat sa Dios tungod sa grasya nga nadawat. Kung aduna kita, kung eksakto ang atong nasabtan kabahin sa misa, mamahimo kining makahuluganon alang kanato. Mamahimo kining dili na kita kapuyan nga musimba kung ati udong nasamdan kung unsa ang misa. Nga ang misa di ay usa ka gasa nga gikan sa Dios ug di gyud mahitabo nga ato kining balibaran. Naumo ka na pagpasabot ni Bishop Fulton Sheen ngano nga musimba gyud kita. Ayan, no? Di na lang matakatakutog, ha? Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. No, manalangin na usab kaninyo o manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios makagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.